Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, samtang nagkaduol ang Pasko, daghan na gyud siguro ang nagkamulo na karon pagpreparar sa ilang mga regalo ihatag sa mga kinugos ug mga mahal sa kinabuhi, mga itag tips mga kapuso unsay maayo nga ipangregalo pagputusab sa atong mga regalo nga ipanghatag nato karong buntaga. Makauban nato kini usa ka magtutudlo og artist ni siya mga kapuso, si Ma'am Rufa May Saraon. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Good morning, Ma'am Rufa. Thank you so much for joining us. We learn nga doon na kay business, doon na kay shop, sa labi na sa social media ni mo gi-promote karong panahon na. Kanus am ka nagsugod ani ma'am, dugay na? Nag-start ko last year, sir, pero na-stop ko kay busy sa work and then nibalik ko pag start sa quarantine. Unsa ba imong mga then after nagsigi-sigi na. Unsa ba mga produkto ma'am imong mga paper bags, mga different packaging, sir, also, mga letter standees food. For birthday, mga loot bags. Di sa maka nakaka-on ani Ma'am Rufa sa pagbuhat ani, self-taught ra ni? Yes, sir. Ang uban sad kay sa YouTube lang. Mga tutorial sa YouTube. Kanong buntaga ma'am, doon ako no kay giandam kanamo labi na nga nagkaduol na pipila ka adlaw na lang ang Pasko ma'am, unsa man ni imong itudlo labi na sa itong mga viewers karon? So, ang need lang gyud nato is ruler and scissors and also pencil. Kinahanglan sa taog ribbons and paper. Any paper will do lang yun. So this one, my choice is color pink. Pero any paper or any board will do. And then I have here my pattern. This is the only pattern that I use. So kung inyong makita sa ako ang kini, paper bag, muna siya nga size. And then, so sa paper, mauni ang gitason sa bag. Kini siya. Ang gita ko na ini. And then sa paghimo lang ani, imo lang siyang i-pattern. So this one, magbutang lang kag line after this, and then here another line, and then syempre imo gamitan sa imuhang pencil. And then after sa linya, imo lang siyang i-fold katong mga nalinyahan na nimo, imo lang i-fold. And after ana, kinahanglan lang ka maghimo og ingon ani sa may end sa imuhang paper. Yes, so imuhang scissors, imo lang guntingan. Sa pagbangag ani, kinahanglan ka og puncher. Or kung wala mo puncher, pwede ingon ani. So, imo lang siyang bangagan. Kay diri nimo ipalusot ang ribbon. Mo na ang flap niya ba? And then sa pikas end, sa pikas end put sa paper, pormahon nimo siya ingon ani. And then, ang last na lang yun is ang pattern para nimo dito. Sa edge. Dito, pita. So, maunin siya ang gamiton para sa dito. Sa last nga step. And then, imo lang kapon nga i-trace gamit imuhang lapis. So, mag-trace lang ka. Butang o gamay nga sobra. Gamay nga mag-border bali. And then, imo lang i-fold ang katong nalinyahan nimo sa imuhang pencil. So, pakaingon ani. Yes. And then, butangan nimo og glue. Dire. Yes. Og dire. Exact ani kining last na part sa kami. Yes. So, duha ka ingon ani. And then, imo lang i-pilid sa isika kilid. Yes, and then after ana is mauna siya ang result. So, imo din butang green dire. Ribbon sa front. Dire po. So, wow. mauna na siya ang paper bag. Ngano, para nimo Ma'am Rufa, nganong murag mas special man ang regalo kung kana gyung gihaguan gyud sa naghatag, labi nag-DIY gyud ang naghatag ini? Lahi gyud ang effort gyud, sir. Murag anything na imong ihatag basta naay effort, naay gi-exert nga effort gani gikan nimo, murag lahi ra gyud siya compared sa mapalit lang. So murag
money lang gani imong gigawas. Mhm. Pero lahi gyud nang hinimo gyud nimo kay imong effort, so it shows love gyud. Pero kining pag do it yourself, ma'am, siguro ang uban moingon nga murag wa man koy talento ana, unsa may angayang timan-an. You can always make something out of some papers gyud nga naa sa balay. Mhm. You can make like letters, explosion box, or any gifts gyud. To cap this off, Ma'am Rufa May, mong mensahe sa mga nagtan-aw nato ron, ma'am. So thank you so much. I hope nga magsige gyapon sila tan-aw sa GMA Regional Live for more updates and for them also to learn a lot, dili lang kay about sa mga inani, mga packaging, pero more information good about news and a lot more. Thank you so much, ma'am. Merry Christmas. Merry Christmas, sir. Thank you.